Morning, Good everyone. morning, everyone. May I request tanan nga mubarog, no? As we start our service with a prayer. So let us all pray. Heavenly Father, salamat o Lord God sa higayon na magihatag ka namo karon nga ikaw o Lord God ang nagalihok sa mga kinabuhi o Lord God karon. Lord, I pray nga ikaw magapuno sa mga lingkuranan karon o Lord God ug mga tawo nga uhaw sa imong pulong o Dios. And I pray o Lord God nga you will just be in our midst today, O Lord God, as we soak into your presence this morning, O Lord God. And I pray, O Lord, nga ikaw magalihok, O Lord God, magabag-o sa usa-usa ka namo, O Lord God, as we continue to learn and get to know more of your word this morning, O Lord God. And I pray that you will use Bishop Noel Centino and all the pastoral staff of Praise Cathedral Global Outreach, O Lord God. Lord, bless every services today. To those, O Lord God, who are having their services as well, I pray that you will be in their midst as well, O Lord God. Salamat, O Diyos. Angay ka na mo himayaon. In Jesus' name we pray. Amen. Atong pagpakan atong buhay nga Dios mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat Ginoo sa karong buntag na imong gihatag, Lord, nga adunay kabag-ohan sa among nabati, adunay kabag-ohan Ginoo sa among mga kinabuhi. And salamat to Dios that your mercy is new every morning, that we could dwell in your presence, we could come boldly, O God, and I thank you, Lord, and just dawata among pagdayi Ginoo, dawata among pagsayaw, dawata among pagkanta, O Dios. Amen. Amdaw na bata nga dahil ko na itong buhay nga Diyos, mga igsoon. Amen? Amen. Welcome mga igsoon. First one.
labing gamhanan, daigon ka, way makalabang sa kaayo mo. Sagot pa mo, ikaw ang tanan sa kinabuhi ko. Mahimayang ka sa kanunan, ning kinabuhi ko. Nawala ang mga pagmaya na alang kanimo. Magpabilin ka sa kanunan, ning kasing-kasing ko. Mahimayang ka sa kanunan, O Diyos. Daigon ka, O Diyos makatagaw. Daigon ka, daigon ka, O Diyos sa aming gamhanan. Daigon ka, daigon ka, O Diyos makatagaw. Daigon ka, daigon ka, O Diyos sa aming gamhanan. Daigon ka, way makalabang sa kaayo mo. Pagkahalapad sa gugma mo, ikaw ang tanan ni kinabuhi ko.
siyang daygon mga igsoon. Kulang ang pulong Ginoo para among mapahibaw sa imo kung unsa mi ka mapasalamaton sa imong kamaayo. Ato siyang awitan. Atong ibayaw atong mga kamot. forever in our lives. Jita, G. Yes, O Lord God, thank you. Padayon ta diha sa in the presence of God this morning. Lindot kayo nga higayon nga gihatag sa tuwa karong buntagon nga kita makakanta, kita ato ma-pour out ato ang worries, cries before the Lord this morning. I encourage each and every one of you atong altar diri abli willing nga moampo ang mga pastors and first gen sa tanang mga kabutaton nga atong ginadala karon. Walay imposible di sa Ginoo ug ato ihatag di tanan kaniya. Amen. Sa mata ko sa amudang kanimo, tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkanito at hanggang tamon. Ang pulong mo, ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa mata ko sa amon ang kanimo, tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkanito nagtagang hamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, buhi ako karon Ginoo, walay lain magatagbaw o Diyos ikaw, bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi mo. Thank you, Jesus. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa mata ko sa amon ang kanimo, tubig ka sa katagbawan, walay katapusan,
tubig mo. Church! Bubuhi ako karon Ginoo, walay laing makatagbaw o Diyos ikaw, bala ang Espiritu, Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo, walay laing makatagbaw o Diyos ikaw, bala ang Espiritu, tubig ka. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo, walay laing makatagbaw o Diyos ikaw, wala ang Espiritu, tubig ka. We worship you, ikaw raw Diyos, ang tubig ko. Pun ako Diyos, pun ami Diyos, ay sa malihim Pun ako, nagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo, puna ko, nagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo, puna ko, nagbawa ko sa tubig mo, ibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karon Ginoo, walay laing makatagbaw o Diyos ikaw, wala ang Espiritu, tubig ka. Gibati ko
presensya, ang imong paglihok, paghikap sa among matag usang kasing-kasing. Kaya amahan, kung wala ka o Diyos, grabe na siguro ang pagkaguliyang sa among matag usang kinabuhi. Apan salamat kay sa imong presensya na ami katagbawan, na ami kalinaw, ug na ami nga makakupot sa paglaom nga walay kapakyasan. Kay ikaw ang Dios na among gialagaran. Amahan, sa among paghinumdum sa natapos nga buluhaton sa among mangluluwas nga si Jesus, pagkalansang sa krus, nabanhaw ikatulo ka adlaw nagpadayag sa iyang pagkaginoo, pagkadiyos, pagkahari. Aning kalibutana, nagpasalamat kami kay kami nakakaplag ug kasinatian, kahibalo ug hilabihan Ginoong Dios sa imong pagpadayag nga ikaw ang among manluluwas. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudian mikuha sa pan, unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini sa pag-aron sa paghandom kanako. Amahan, nagpasalamat kami ngay ang pan nagsimbolo sa lawas sa among manluluwas nga si Jesus nga gitamay, nagkalisod aron dadun sa krus ang among mga kasalanan. Salamat sa tinapay nga nasamran, sama sa pagpikas-pikas sa pan, imo ka ng tanang gibuhat alang ka na. Susama niya na ikaw nagsulti Ginoo paagi sa mga labod, sa samad ni Kristo, giayo na minimo. O karong taknaa sa kinsa man naay balatian, among gihinginlan ang iyawa sa iyang mga balatiang gibutang sa among lawas, ug among giangkon ang kaligdong ug pagkahimsog sa matag usang lawas nga niya karon. Salamat amahan, gipayaw ka namo. Dawata ang among pagpasalamat sa lawas nga gisimbolo aning tinapay, atong kanon ang pan. Human sa panihapon gikuha niya ang kopa ug miingon, mao kini ang kopa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Amahan sa langit, among gihinumduman ang imong nahuman nga kamatayon sa krus ug pagkabanhaw tulo ka adlaw ug nagpabili na kang buhi alang kanamo. Sa among paglantaw Ginoo sa among ugma, ikaw lang ang among gisalikan. Ang kopa nagsimbolo sa imong dugo, pagbayad sa among kalapasan. Daghan ming nabuhat nga kasalanan o Dios sa among pagkatao. Pasalamat kami nga maayo kang Dios. Nangandoy sa among pagpauli, pagpangayo sa kapasayloan. Ug sa kinsa man ang nangayog kapasayloan, andam ka nga mopasaylo. Kinasing-kasing kay maumansad ang among pagdugo. Amahan, tabangi kami paagi sa balang Espiritu nga wala na'y kaligot-got, kalagot, kasuko, o mga pagbati nga dili imuha sa among kasing-kasing. Kay imo namang gikamatyan kaning mga pagbati, aron kami makapuyo mang malinawon, mulantaw sa maayong ugma. Kay ikaw ang among Dios. Salamat sa pagpasaylo ka namo sa mga miduol kanimo. Atong dawaton ng kopa, himnon alang sa Ginoong Hesus. Daigon na itong Ginoo. Pasalamatan nato siya sa atong kaugalingong
tama ba panultimo daygon kay Jesus. Salamat sa imong pagigugma kanamo. Dili kami tapos. Nga mudawat sa bisan unsa na gikan kanimo man ikaw maayo. Ikaw, Diyos, ang buhi. Salamat. Lord God, way Wala salamat kay sa kanimo, Diyos. kapakyasan. Nagpabilin kami sa Jesus. Salamat sa kanimo. Tagmawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Puna ko, tagmawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Puna ko, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Puna ko, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karon, Ginoo. Walay lain makatabang kunyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karon, Ginoo. Walay lain makatapang kunyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Kinabuhi ko. Halagaran ng himayang tao, Diyos. Dayan kita sa pag-ampo sa mga lain-lain nila. Mga 1 minute. Yes. Ingon ang Biblia, kung kita mag-aampo diya sa Espiritu, kini magalingon sa atong kinabuhi. Let's pray. Yura mamanda di bakara ko sonda lalaba. Imam harap sonda di bakala rama shikiya lalaba. Mamara ko koro masanda di bakala rama shikiya lalaba. Imam bekeya lalaba sonda di bakala rama shikiya lalaba. Uri mamanda di bakala rama sonda lalaba karame yarama karaba. Imamanda di bakora masonda lalaba. Imamanda di bekeya lalaba loro babakaka raba shaka laba. Imamanda di bekeya lalaba sonda di bekeya lalaba. Yamama karaba sonda di bekara bakora mamanda di bekeya raba. Ore mamanda di bakora raba sudi akaraba. Yamamanda di bakari bakora raba shikiye. Ore mamanda di bakala raba sunda di bakaka. Ginoo among amahan, doon kami kanimo karon kabuntagon, Lord. Amo kang gihimaya, amo kang gidayi. Wala nga sama kanimo. Ikaw ra gyud ang Dios. Ikaw ang magbubuhat sa tanan. Pinagi sa imong pulong, imong gibuhat ang tibok kalibutan. Lord, salamat kaayo nga maayo ka. Pasama ra ka gihapon kaniadto karon upisan pa sa ugma-ugan. Among gidala among kinabuhi among kasing-kasing diha kanimong Ginoong Dios. Nasayod ka sa tagsa-tagsa kanamong Lord. Salamat nga ikaw ang among refuge. Ikaw ang among strength, O God. Ikaw ang among deliverer, Lord. Ang imong gugma, way sama sa mga gugma sa kalibutan, God. Ang imong gugma putli, ang imong gugma, Lord, wala nagabase sa among mga binuhatan.
bisan pa sa kami nga nagkamakasalanan. Lord, ikaw nahigugma ka namo ug ikaw nag-reach out ka namo, Ginoong Diyos. Puna ang among kasing-kasing sa imong gugma, Ginoong Diyos. Ang imong gugma ra gyud ang makatagpaw, ang makapuno sa mga kasing-kasing. Daghan kaayo nga mga butang nga maka-frustrate. Daghan kayo mga butang nga makapawalay ang gana, Ginoo. But Lord, ang ikaw magahatag og kalayo, magasunog sa mga butang nga dili imo nga, Ginoong Diyos. Ang imong kaputli nga madawat maangkon sa mga kasing-kasing. Salamat kay Lord nga ikaw ang yun ni Pakyas bisan kausa o Diyos. Lord, among ginuna among kasing-kasing diha kanimo, Ginoo. Nga ikaw magahatag ka namo og kasing-kasing nga mahigugmaon o mainiton diha kanimo, Ginoo Diyos. Lord, salamat kaayo. Akong giampong ang balang Espiritu mo ay magaministro karon. Lord, bisan pa nga sa among mga lingkuranan, imong gibubo ang imong gugma, ang imong grasya, ikaw mag-aayo, ikaw mahatag kagawasan, O God. Ikaw maghatag og pagpuno sa imong mga katawhan, O God. Lord, Ginoo, bisan pa o dili kami mag-altar call, ikaw, Ginoo, ang mag-minister, o ikaw ang magabuhat o mga butang nga ikaw magatagbo sa tanan nga panginahanglan sa imong mga katawhan. Salamat, Lord. Wag yoy bisan usa nga butang nga nahitabo ka namo nga wala nimo nasayran, Lord. Nasayod ka sa tanan, O Diyos. O ikaw ang among gikinahanglan, Lord, nga ikaw magahupay, ikaw magalig-on sa mga kasing-kasing, magapuno sa gugma. O Lord, ikaw mag-usap sa among mga kinabuhi, O Diyos. Salamat kayo sa balang Espiritu nga naa ka namo karon. Ang balang Espiritu nga mo'y comforter, mao ang guide. Ang balang Espiritu, Ginoo, nga Spirit of love. Ang balang Espiritu nga mo'y wisdom ka namo, Lord. Ang knowledge, Spirit of knowledge, Spirit of wisdom, Spirit of understanding, O God. Salamat kayo nga ikaw magasulti ka namo karon pinaagi ang Pastor Noel, O God. Lord, salamat nga imong pulong, Ginoo. Powerful, kusgan kaayo, Ginoong Diyos. Nga kini magatagbo sa mga kasing-kasing, bisan pa maga-divide sa soul and spirit, O God. Lord, ang nga tanan nga mga padayag sa thoughts and intents of the heart, O God. Salamat sa kahayag, Lord God, sa imong pulong. Salamat kaayo, Lord. Salamat kaayo, Ginoong Diyos. We just honor you. We worship you in Jesus' name. Amen. Amen. Atong pakpakan ng atong Ginoong Diyos. Amen. Yes. Nabay first timer karon? Ato iisa kamot ang katong mga first time kiniabot. Wow. Welcome sa PC Go. Welcome sa PC Go. Okay? Ibitahan ni brother, obviously, ni brother Manny. Okay? Tuyok-tuyok na mga kaigsuunan and just greet one another. Kung na kayo makita nga kinanglan na siga, ihag. You say words that can bring inspiration and comfort. Yes, pwede na tayo shake hands. Pwede na. Kaya ako mo ang iyong kuwari ka sa unahan.
to mga kaigsuunan. Para magdasok-dasok sa tadiri, ayaw palayo. Wala na tayo katong pila to ka meters, 6 meters away. Murag naanad man mo anang 1 seat apart. Doon na tadiri, doon tadiri. Doon na sa unahan unahan mga kaigsuunan. Unahan lang palihog, unahan. Unahan lang. Salamat sa inyong pag-abot on time. Pero maanad tang anata sa unahan. Ayaw na og 1 seat apart. Wala na gyud kung ano kan pandemic. Ato na nang gihingilan sa ngalan ni Jesus. Okay? Unya kuha mo sa tithes o ang inyong halad diha sa Ginoo. Kung kamo nangandam na, kuhaon ang ikapulo o atong mga tithes atong dadon diha sa Ginoong Dios. Amen. Amen. Okay? Adunay saad ang pulong sa Ginoo sa mga mag-tithes o mag-seed ato ka nang gi-claim og salamat sa Ginoong Dios nga tinuod siya. Okay? Kuha na mo kung kinahanglan mo envelope, isa lang inyong kamot para hatagan mo og envelope. Sige, mag-ampo ta. Ginoong Dios, salamat kaayo Lord. Padayon kami og barug sa imong pulong Lord. Ikaw mismo nagaingon nga kung kami magdala sa imo'y kapulog among mga halad, abri ang kalangitan, imo ibubo ang imong panalangin. Gikan sa langit nga kini sobra-sobra pa Ginoong Dios. Ug ikaw nagasaad, ikaw mag-rebuke sa devourer sa among kinabuhi Ginoo. Dawata kini mo ikapulog among mga halad, kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingon og amen. Sige, tindog ta, dool diri ihulog ang ikapulo atong tithes o ang atong mga offerings. Salamat. If you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker. God bless. Maayong buntag sa tanan. Kisa diri yung tuo nga ato ang Dios buhi, maayo, and can do all things, no? Despite the impossible, He can do all things. Kisa diri mo tuo anak. Di ba? Amen? Okay, so kabaw ko, gikan pa mo barog ganina. But I encourage everyone to please stand up and let's enjoy God's presence as we declare Yes. that anything is possible with Him. Amen? Amen. There is no shadow that has overcome your life. There is no rival that could
possible. It's possible. Oh Lord, There is a kingdom that's advancing at the speed of light, and in His kingdom, every dead thing is bound to rise. God, our Redeemer, He is faithful to revive. Oh, He will revive. come on, church, get excited. Declare, come on, show me. Show me one thing He can do. Show me a mountain He can move. He's the God of the breakthrough. Anything is possible. Hey, hey, hey. Show me one thing that's too hard. Show me waters He can part. He's the God of the breakthrough. Anything is possible. Show me, come on. Hey, hey. Show me one thing He can do. Show me a mountain He can move. He's the God of the breakthrough. Anything is possible. It's possible. Come on, church. Hey, hey. All of my fear I will turn into praise. Shake off despair as I sing out your name. A victory dance, I will dance out in faith. I will rush disappointment and break every chain. Oh, all of my fear I will turn into praise. Shake off despair as I sing out your name. A victory dance, I will dance out of faith. I will crush disappointment and break every chain. Oh, all of my fear I will turn into praise. Shake off despair as I sing out your name. A victory dance, I will dance out in faith. I will crush disappointment and break every chain. Oh, all of my fear, oh, break every chain. Break every chain. Break every chain. Break every chain. Oh, break every chain. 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 Hey, hey. Only one thing He can do. Show me a mountain He can move. He's the God of the breakthrough. Anything is possible. Hey, hey, hey. Show me one thing that's too hard. Show me waters He can part. He's the God of the breakthrough. Anything is possible. It's possible. Hey. Who believes that when we trust our God, all fears will be turned away? Oh, all of my tears I will turn into praise. Shake off despair as I sing out your name. Come on. A victory dance, I will dance out of faith. I will rush disappointment and break every chain. Oh, all of my fear I will turn into praise. Shake off despair as I sing out your name. A victory dance, I will dance out in faith. I will crush disappointment and break every chain. Oh, all
every chain. Break every chain. Break every chain. Break every chain. Okay. Our God is good, amen. Thank you, Lord. Indeed, as we put our trust in God and let Him take over in our lives, He indeed will set us free from the bondage of our sin. Amen? Thank you, church. Hatagig pahiyom ang imong tapal, ina mayong buntag. Mura pa magnaapakas kagabion. Mayong gabi na lang kuno. Daigon ng Diyos. Atong ablihan ang atong mga Biblia igsuon sa Mateo 10:27. Mateo 10:27. Kung wala mo'y Biblia, abi-abiha dahil imong tapad ina-share. Mas maayo igsuon mo tambong ta sa panimbahon, dala nato ang pulong sa Dios, ang Biblia, aron atong maambitan ang iyang mga pahimangno, ang iyang kabubuton sa matag usa kanato. Daingon ng Dios. Sa matag Domingo no, sa atong panimbahon, sige ninyong una-unaon, kinsay inyong madala sa Dios. Ayaw lamang una-una ang inyong kaugalingon, pagunahon mo Sabado pa lang kaysa inyong dadon para magamit kita sa Ginoo. Dili lang atong kaugalingon ng hunahon apan atong ipamantala at tubangan sa Ginoo nga nagunahuna ta sa mga tao nga iya pong gikamatyan. Amen? So, Biyernes, Sabado, magunahuna na mo inyo ng storyahon, andamon sila para magdungan mo pagsimba pag-abot sa Domingo. Mateo 10:27. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglang isulti ninyo diha sa kahayag. O kadtong kamuray nakabati, kinahanglang ibalita ninyo ngadto sa uban. Amahan, tudloi kami sa imong pung karong kabuntagon, aron among masabtan ang imong tumong, ug ang tumoy-tumoy sa among kinabuhi ang among mga destiny. Ikaw ang maghatag og lamdag sa among panghunahuna, ug among masabtan ang imong kabubuton sa among pagpanlihok, kay iyaha man kini kanimo o Dios ang among pagduol karong taknaa. Duuli kami paagi sa imong presensya, sa imong balaang espiritu, sa idugo ni Kristo, ug amog yung makatunan ang imong pulong. Salamat balang espiritu nga magalihok sa among taliwala, nga mo'y mupahimangno ug muhikap nga among masabtan ang imong kabubuton, kay ikaw ang Dios nga way paglubad sa imong mga panaad. Salamat sa imong pong amon ning giduhuan nga ikaw ang mulihok kanamo sa ngalan ni Jesus. Tanan mosulti og amen. Karong kabuntaga nagduha man ta tulo ka semana nagisgot bahin sa unsaon nato pag-atubang kaning gitawag nga inflation crisis, ang pagsaka sa mga presyo paagi sa pulong sa Dios. Ato nang gitan-aw, atong gilangkuban sa pahimangno sa pulong sa Ginoo ang atong pangunahuna nga atog yung giampong ang Dios muhatag kanatog lamdag aron dili ta maratol, di ta kuyawan, di ta magnerbiyos o unsa pa diha nga mga pulong nga dili maglig-on sa atong pagpangalagad sa Ginoo ug pagpuyo ning kalibutana. Karong adlaw tungod kay padung naman ta sa bag-ong tuig na atay gitawag nato nga kinahanglanong ipangandam. Unsa may mga buhaton nato nga dili man ta mahimo moabli na lang og bag-ong tuig nga sama lamang gihapon. Kayang matag tuig nga ihatag sa Ginoo sama sa mga birthdays, pahinumdum ka na sa grasya kaluoy sa Dios nga gihatagan patag kahigayon ng mabuhi. Ug tungod niya na kinahanglang atong makit-an ang atong kaugalingon nga mga matinud-anon nga kita huna-huna sa sakto natong mga pagabuhaton aron magdala kita og himaya sa Ginoo. So usa sa akong nakita nga angay gyud natong susihon aron ta makapangandam sa bag-ong tuig 2023 mao ang pagpangita sa kabubuton sa Ginoo. Unsa man gyud Dios ang imong kabubuton alang kanako?
What do I have to do? What do I need to do? Unsa magyud ang imong tinguha alang kanako? Kay kibaw man ko nga you haven't really given me just life, but you have a purpose in my life. Naa kay tumong. O gusto ko nga anang imong tumong nga magdala ka nako ngadto sa kaayuhan. Nga imo kong ligunon ug akong mabuhat ang angay nako nga buhaton. Dili lang bisag unsa no, kay naay mga maayong butang nga mabuhat ni nato, pero dili kana gayud ang gusto nga ipabuhat sa Ginoo. Naagi tay matawag nga specific will of God. Naay usa ka klaro nga tumong ang Dios nga angay nato gyud nga pagasabton. So karong adlaw atong tan-awon ang pagatun-an ang pagtingog sa Ginoo kanato. We all have to recognize that God speaks today. Ang Ginoo nagpabilin og pagtingog, musulti dinhi sa matag usab kanato. Ug mao na nga kinahanglan nato nga nagpuyo gayud kita, kay kung mutingog ang Ginoo, musulti ang Dios kanato nga unta makaplagan kita nga naglihok, nagpuyo diha sa iyang kabubuton. Kay kung supak magudtas kabubuton sa Ginoo, malayo kita sa iyang panalangin, sikwahi ang atong madawat, unta ang atong tinguha ang mga panalangin apan ang moabot kanato mga sirkumstansya nga dili makapahimuot sa atong paglakaw o hilabihan, di makapahimuot sa Dios. So, ang gusto sa Ginoo nga ang unsay atong makatunan sa atong teksto sa Mateo, ang atong madungog diri sa Ginoo nga atong ipamantala pud sa uban, ato pong isugilon, atong isulti. Kung ato ning makatunan, ang tarong nga disipulo gimatuto ni Kristo, ipasa. Ingon sa ikaduhang Timoteo, di ba? 2:2, ingon dito nga mupili kag mga tao nga naay tahas o naay abilidad sa pagtudlo nga amoy nga imong hatagan o kahigayunan sa pagtudlo kanila aron sila pud makatudlo sa lain. So dili angay mahuman ang pulong sa Dios sa imo lang. Kung unsa imong madungog, angay nimo nang ipasa. Ina imong tapad mo nang mo take notes ta igsuon. Ina imong tapad nga mauna nga mo take notes ta. Ina imong tapad nga na mo take notes ta. Pirting mingawa. Mura magwa mo nakapamahaw o champurado. Kulang mo sa energy. Sige, atong sugdan. Ang Dios nagpabiling mutingog, musulti kanato. As a general rule, ang atong masulti nga pamaagi sa Dios nga musulti siya kanato paagi sa Biblia. Asa paagi igsoon? Ang Biblia pulong sa Dios. Kung naa kay pangutana, Ginoo sa maimong kabubuton, ang pulong sa Dios. Ang Biblia maoy iyang tingog. So, ang atong paningkamot nga makasabot, makaila, makasinati sa tukma sakto nga kabubuton sa Ginoo, mubalik gyud ta sa pagkahibalo sa pulong sa Dios. Ang Biblia maoy iyang giya kanato, mao ni ang iyang pulong. Mo na kung dili ta mubasa og Biblia sa matag adlaw, maglisod tag sabot ngano man ni Lord, unsaon man ni nako Ginoo. Pero kung naatay kasinatian sa pulong sa Ginoo, dili ta maglisod sa pagsabot niini. So una sa tanan ang atong pagatun-an, ang Ginoo nagpabilin siyang mutingog kanato paagi sa Biblia. Ako la sa ni itarong. So sa atong pagtuki karong kabuntagon, ang atong tinguha, nga atong masabtan, ang Dios nagpabiling sa iyang pakig-istorya, pakig-sulti sa mutag usa kanato. Ug nya paagi na niya sa iyang gamiton sa pagsulti kanato, ang iyang Biblia, ang iyang pulong nga ato karong nadawat. So ato karong lantawon na ay duha kabutang nga atong sabton pag-abot sa pulong sa Dios. There are two ways that the Lord speaks. Of course, sa Biblia ni. Sa Biblia manggod natay gitawag nga universal speaking of God or para sa tanan nga iyang pagpamulong, ug naa po tay gitawag nga pang-personal. Muna sa Facebook natay gitawag nga personal message o PM.
Mu PM ang usa ka tawo nimo, way labot ang laing tawo, para gyud na nimo. So kung musulti ang Ginoo para gyud na nimo, specific para ra gyud nimo. Way labot ang uban, way labot ang imong silingan, imo ra gyud. Mo ni gitawag nga personal nga mensahe sa Dios kanimo, ug naapay pulong nga para sa tanan. Now, kung mubasa ta sa Bible, ang atong lantawon nga ang pulong sa Dios para gid na sa tanan. Pero naay mga higayon nga ang pulong sa Ginoo murag naay mulutaw, mugawas sa iyang mga pagbasa lang nga mahimong tingog nga personal para nimo. O kana ang mga pinasahi nga pakig istoryas Ginoo sa matag usa kanato. Karon kung ngadto ta sa bag-ong tugon sa New Testament, di ba ang Biblia duha man na ka section. Ang unang parte gitawag nga karaang tugon o ikaduha bag-ong tugon. Ang karaang tugon nagsugod sa Genesis, mahuman sa libro sa Malakay. Ug ang bag-ong tugon nagsugod sa libro ni Mateo, mahuman ngadto sa pagpadayag o gipadayag o the book of Revelation. Sa New Testament, ato nang matawag nga nahisulat na sa Griego o Greek. Apan ang Old Testament, ang karaang tugon nasulat sa Hebrewanon. So lahi na siya og pagmugna sa ilang mga puong, pero usa lang gihapon ang mensahe og makita nimo nga ang paggamit sa Hebrewanon o Griego naghiusa, nagtukma. Kay ngano, balaang espiritu ang nagsulat sa pulong sa Dios paagi sa mga tao nga iyang gigamit para malista, masulti, mapamantala ang pulong sa Ginoo. So naanay gitawag nga unity of purpose. Ang Old Testament naglantaw sa pag-abot sa Mesaya, mao si Jesucristo. Ang New Testament naghisgot sa niabot nga Mesaya ug unsay iyang nabuhat. So naay gitawag natong centrality of the Word of God. So ang Old Testament ug New Testament nagiusa paagi sa kamatayon ug pag-abot ug pagkabanhaw ug pagsaka ni Jesus ngadto sa langit. Muna nga ang libro sa Biblia na ay pila ka libro. 66. Nya pastor na ako nadungog nga 76 kuno. Ang gigamit sa Catholic Bible gigamit nato ang numero nga 76 kay naay napulo ka libro didto nga lahi. Wala siya giagrihan sa mga doktor sa paglantaw sa pulong sa Dios nga nahisulat nga gikan sa Ginoo tungod kay ang napulo ka libro nahisulat taliwala sa atong gitawag nga dili pagtingog sa Ginoo. Kay pag human niyang mitingog sa Malakay, nitingog siya usab balik sa libro na sa Mateo. So naatay gitawag nga 400 silent years, walay tingog ang Ginoo. Unsa mang libro ang nahisulat na pamantalaan ng panahon nga wa ni tingog ang Ginoo, mauna ang matawag nato nga historical account, mga pag-istorya sa unsay nahitabo, pero dili nato matawag nga gigiyahan sa Ginoo nga naay pagpanulti, pagtudlo, prinsipyo, balaod ang Ginoo sa katawhan. Ang nahisulat sa kabingawan sa dili pagtingog sa Ginoo mao ang mga libro nga historical account. O kanang mga historical account, kay lain-lain man ang tao ang misulat, dili pud sila magtakdo sa ilang mga perspektibo. Dili sila magtakdo sa ilang mga gituhuan, mga pananawon o unsa pa man diha tungod kay dili man kana sa Ginoo. Naatay gitawag nga science of Bible interpretation ug mao na ang hermeneutics. Kung ikaw magtuon sa pulong sa Ginoo, makakaplag ka anang word na usa ka subject sa gitawag natong seminary. Ang hermeneutics or science of Bible interpretation naa na sila'y rules unsaon pagdawat ang usa ka libro nga ingon nila nga iyahas Ginoo, kinahanglang mutakdo sa mga rules and regulation to make it a viable inspired Word of God. So ang napulo nga gidugang historical account but cannot be concluded as the Word of God kay nahisulat siya in between the 400 silent years. O nasabtan ba nato igsoon? Okay? So dili na nato ang ilalisod kay bisag unsa patay mo tan-aw sa Biblia,
kung sa Ginoo na maghiusa gina padung sa saad sa Dios, panaad sa Ginoo, ngadto sa kamatayon ni Kristo ug sa kaluwasan nga iyang gitanyag para sa iyang katawhan. Sa bag-ong tugon natay gitawag nga pagkasulat sa Griego. Ang pulong nga word nga pung or gitawag natong pulong or sa in English word, duha na siya ka klase. Ang gitawag natong logos o gitawag nato nga rema, R-H-E-M-A. Ang word nga logos mauna ang pulong sa Dios. Ang word nga rema mauna ang pulong sa Dios. Pero ang paggamit sa bagong tugon, pinasahi na siya tungod kay lahi ang rason nganong nahimo nga rema ang pulong ug ang pulong para sa kadaghanan. So ang pulong para sa kadaghanan gitawag na nato nga logos ug ang pulong nga personal sa bagong tugon gitawag na nato nga rema. Now, mao ni ang pundasyon sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo. Hilabihan kung mamati kita sa iyang kabubuton, kung ang atong lantawon, atong susihon ang gusto sa Dios, mulantaw kita sa iyang gustong ipaabot. O kung mubasa ta sa iyang pulong, kung para sa tanan, ang pulong sa Ginoo iyang sulti na daan para sa tanan. Apan kung naa siya'y ipaabot sa personal nga tao, iya nang buhion ang pulong nga pinasahi nga pagbasa nga muigo sa imong kasing-kasing, mupamata sa imong pananawon ug mudasig sa imong mga lakang. So, ang pulong sa Ginoo like the Ten Commandments, kana logos na siya. Ang tanang gipamantala, ang pagpadayag sa Ginoo sa Revelation, kana logos na siya. Pag-abot sa mga personal nga pagmando sa Ginoo ngadto sa katawhan, di na nato makita nga dili para sa tanan ang mando. So atong tanawon ng mga pipila, no? Kung atong lantawon na ay at least 700 promises ang pulong sa Ginoo nga gihatag, gitanyag para sa iyang katawhan. So 700 promises, pero dili tanan nga 700 promises nga unta dayon nga imong buhaton na ay mga pulong nga dayon na apoy mga pulong nga para sa tanan. Example, makahinumdum mo sa Genesis na ang Ginoo ni Saad kang Sara sa iyang edad nga 90 giingnan siya sa Ginoo sunod tuig mga naka. Logos na siya. Rema na siya. Para gid na kang Sara. Kay 90 anyos naman siya. Nya si Abraham 99 anyos. So pagka abot nga 100 o gatusan nga edad ni Abraham, nanganak si Sara kang Isaac. Now, gisulti ba sa Bible nga tanang mga babae manganak sa 90? Dili, para rang na kang Sara. Bisag ang nga ni mo Sara, di na para ni mo. May buntag. Ing na imunta pagbasig si Sara ka. So, ang kabubuton sa Ginoo, para kang Sara, manganak siya 90 anyos, pagpamatuod nga pinili ang nasod sa Israel. Pinili ang nasod nga giandam sa Ginoo, ngadto kang Abraham, mao nang siya ang Dios nga ilado sa Israel, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob. Kay nagbuot ipakita nga ang Dios nga nagpaila-ila sa kalibutan, nga mao'y nagpadala kang Jesus, mao ang nagsugod pagpaila kung kinsa gayud sila og mga milagro nga iyang gipamatud-an paagi ni Abraham. Muna kung musulti ka kuno sa usa ka Hudyo karong panahona, imong gamiton ang puong ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. Mao na ang Dios Amahan nga atong nailhan karon sa Pilipinas nga nagpada sa iyang bugtong nga anak nga si Jesucristo ug sa Jesus usa ni ngadto sa tapad sa Amahan sa langit tuman sa 40 ka diyas nga pagpakita nga siya nabuhi usab, mao ang pagbilin sa ato sa balaang espiritu o sa Espiritu Santo. So ang pulong sa Ginoo naay para sa tanan, 10 Commandments, ang Book of Revelation ug daghang mga general rules for everybody to live with. Pero
Pero naay mga sugo ang Ginoo, pipila lamang ang mahimong muangkon ni ana. Sama sa ehemplo nato kang Sarah. Mao na nga ang Ginoo sa John 15 verse 7, Juan 15:7, ingon dito, kung magpabilin kamo kanako ug ang akong pulong magpabilin dinha kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa ug madawat ninyo kini. Now, kani nga statement sa gisulti sa John 15 verse 7, mahimo ni siya nga logos, mahimo pud siya nga rema. Nganuman, kung ang pulong sa Ginoo nagsulti nga kung magpabilin ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi, makapangayo ka bisan unsa, kana mo patubo sa imong pagtuo ug mulikon sa imong kasinatian kung kinsa ang Dios. Pero lahi na pud na kung musulti na gyud ang Ginoo kanang imong gipangandoy nga maminyo ka sunod tuig, mukalit buhi sa imong bagbati kasing-kasing, kana imo na para sa imong bag-ong tuig. Wa na tao. Sige, okay naman po nga di mo magminyo, no? Kung di pag yun ninyo bation. Pero kung nibati ka ana, iampo na sa Ginoo, kay mutubag man jud ang Dios kung unsay mga pamaagi ato nang isgutan unya mas lawom nga pamaagi. So naay mga pag-ampo nga ang Dios musulti nimo specific. Ako experience ako karong tuig na ay verse gihatag ang Ginoo nako nga di ko mabalaka sa pagdala og tawo ngadto sa Israel. Kay nagtinguha man gyud ko nga magda ang PCGO makaabot gyud tag Israel ug atong makita kung asa si Jesus nilakang. Ug ang Ginoo muhatag kanato og pagpadayag unsa unta musaka sa atong pagtubo nga makakabot gyud ta ana nga tinguha. Karong bag-ong tuig 2023, the Lord willing, kung kabubuton sa Ginoo mugikan tag Agosto 7. Bakasyon na ang mga bata makuyog nato kung gusto gyud mo, unya mosugod na mog ipon para ana nga lakaw. So, ang 1:15:7, grabe kayo na nga pagsulti sa Ginoo nga dili na normal nga mga saad, mga pinasahi kung ang pulong magpabilin kaninyo. But pasabot muray magyod kana gyung tinuray nga musud sa imong kasing-kasin ug muhatag og hagit sa imong pangunahuna. Kana rayma gyud na nga klaro. Pero kung ang basa nimo murag normal lang, then imong masulti nga saad para sa tanan. Pero kung mahimo na gyud ning buhi alang kanimo, usbon ang tanan nga environment ug mahimo na ni sama sa pulong sa Dios para gyud nimo nga bisan unsa ang kay ang saad man gud niya din ano nga bisan unsa nga imong pangayoon madawat ninyo kini. Ang premise niya na nga imong nasabtan ang kabubuton sa Ginoo ug nagpuyo ka ana nga kabubuton naa ka sa pagpuyo sa iyang mga sugo. So kung naay ing ana nga mga panaad sa Ginoo mo nang naay mga milagrong mahitabo tungod kay naa sila nakuptan nga saad sa Dios nga ilang paghawiran. Example, gitawag ka sa Ginoo nga mga lagad, gitawag natong full-time ministry. Kanang mga lagad nga di na ka manarbaho sa lain pang mga trabaho, kundi mag full-time ka sa Ginoo. Mutingog ang Ginoo niya na ay rema nga gamiton ang Dios alang kanimo para ka na ay makuptan nga saad sa Dios sa panahon nga naa nakas pagpangalagad tungod kay hagiton man gyud ta sa yawa nga mubalik sa atong agi ug di na mo padayon. Pero kay bao ang Dios niya na mo nang muhatag usa siya sa atong pung nga makapalig-on sa atong mga kasinatian. Unya sa atong pagtan-aw ni ana, usahay mo yung Lord, ganahan kong makasabot ni ini. Ganahan kong mutubo gyud nga naapog ko'y rema nga madawat nimo. Unsaon man pagpatubo sa atong pagtuo? Roma 10:17, unsay pulong sa Dios. Roma 10:17, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe. Aso kuno magagikan ang atong pagtuo? Ang pagpamati, pagpaminaw, pagpamati, pagpaminaw, pagpaminaw, pagpamati, og nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. Another example. Kanung dumotong panahon nga nagbagyo unya si Pedro, kakita ning Kristo
Adi man to bagyo, kadlawon, unya kalit na lang ingon sa Bible nga si Kristo dito sa sa tong dapita sila naglayag. Sea of Galilee, kalit na lang nakita ni Pedro si Jesus naglakaw. Unya unsa may nisud sa unahuna ni Pedro, kung ikaw na Jesus, palakwa ko paduol nimo. Ingon si Jesus, ayaw ka balaka, ako kini. Ali Pedro. Wa po mo kabantay nganong ang unsiwa ni kuyog. Amo ko na ni anak. Si Pedro na lahi na po na may pinalabi ang Ginoo. Kung gipalakaw si Pedro, palakon pa may Ginoo. Pero why ni sukol? Si Pedro ra, nga naman, siya ra may gisultian. Why labot ang unsi? Mayong buntag. Kita ko sa, oy, ilakaw tag tubig, si Pedro manggaling. Murag, nakaiska po ka sa ward. Saan ang ward sa ato, sa Vicente Soto? Sa mental health? Saan ang ward? Mo lagi yung sa psyche, naman ay kalimut ko sa ward kay magbisitaan ko diha ni adto. Mura kagikan sa psyche ward kay dili normal nga mulakang ang tao sa tubig. So sa inyong bathtub, maunlod ba ka? Bathtub lang sa patubuo sa imong pagtuo. Pero dili na mabuhat sa tanan kay ang puong nga dadungog ni Pedro para lamang niya. Amen. So dito magpatuga-tuga maigsoon si Pedro nilakaw sa tubig, halaman lakaw ta. Yan na mo taliwala sa Pilipinas ug Amerika. Di na mo makita pag gumanigsoon. Maglakaw na gid mo taliwala sa Ginoo. Wa na sa dagat. So atong mabantayan nga bisan ang kauban ni Pedro atong panahon na wa buhat og mga kasikas nga yung si Pedro kita pud yung sa manim. Pinasahi din ni Pedro, pinalabi din ni siya. Kita pud. Wa pud sila no na anak kay man sila nga suy. May buntag. So it was specifically for a person. So naay mga rhema word nga buhaton ng Ginoo nga mo hatag og pinasahi nga pagsabot nga mahimo ning buhi nga pulong para nimo. Murabag ang Ginoo naa sa imong atbang og nakig-istorya. Mauna ang gitawag nato nga rhema word. Pastor, kaano sa man nako mabatian? Ikaduha atong pagtan-aw alantawon ang role sa Holy Spirit, ang role sa Espiritu Santo, ang role sa balaang espiritu. Di ba si Jesus, pagkabanhaw niya, 40 kadiyas, nagpakita sa katawan, usa siya ni ngadto sa langit. Muna nga naatay 40 kadiyas nga tradisyon diri sa yuta, nga pagka 40 days mo celebrate, kay musaka na ang espiritu. Si Jesus rapud na igsuon. Wa po'y labot ang atong kalag, anak. Kay wa man ta nabanhaw. Amen? Si Kristo raman nagpakita for 40 days, so tuo-tuo ra na, ug wala-wala. Na ay tuo na iwa. So atong makaplagan nga ang nabanhaw lang 40 days after si Yesu Kristo, nabanhaw, nagpakita for 40 days tungod kay nagpamatuod siya nga Dios siya. So mana nga ang pag 40 ka diyas ato na lang ng tradisyon, pero wala gid na ingon nga pamaagi sa Biblia nagpamatuod nga ang tanang taong mamatay ika 40 ka diyas usa pa mulang sa dito sa langit. Kay di man sila mangluluwas si Jesus raman. Ug tanang dili manluluwas musultiog. Amen. Now, ang balaang espiritu maoy mubuhat og kalihukan. Mao na nga ay mga milagro. Kung mahinumdaw ninyo si Smith Wigglesworth. Si Smith Wigglesworth, usa sa mga tao nga gigamit sa Ginoo para dasigon ang I think it was Dr. Lester Sumrall sa pagtuo sa mga milagro. Kay kining si Smith Wigglesworth nakadungog sa Ginoo sa daghang mga pamaagi unsaon pagdala sa kaayuhan sa mga nasakitan o naay mga terminal diseases o mga sakit nga ikamatay sa tao. Na ay usa nasa iyang libro
nga patay nga tao iyang gisumbag 3 ka beses. Gisumbag niya ang tao para mabuhi. So ayan na nimo, kundi ikaw pud mo sunod sa namatay. Kay naay relatives, mga nagmahal sa kinabuhi nga dili ganahan nga imo nawaton. Pero si Smith Wigglesworth gisultian sa Ginoo, sumbagan ning tawhana mabuhi siya. So gisumbag niya. Pagka sumbag ni Smith Wigglesworth, nabuhi ang patay, niubo. So ayaw nga to sa morgue karon ha og panumbag og mga patay dito kay dili man ka si Smith Wigglesworth, wa man kasultiis Ginoo ana. Pero ang gisultis Ginoo mo pandong tas atong kamot sa mga masakiton, ang masakiton maayo, mo na isaad sa Ginoo. Pastor, kung patay na, mabuhi pa ba? Pwede kung sultian ka sa Dios. Pwede kung ang Espiritu Santo mo bear witness nga matuod nga kaning tawhana wa pa siya nahuman, ang pui mabuhi na. Pwede kayo. Pero kung wala kay nadungog sa Ginoo, ayaw pud kupti ang luna sa Dios sa iyang kabubuton nga ang tao angay nang mupahulay. Usahay selfish tano, ang imong mahal sa kinabuhi, gusto nimo mabuhi pa. Ang plano sa Dios human naman ang iyang term. Di nato ipugos ang atong kaugalingon. Tanan musultiog. So ang balaang espiritu maoy muhikap sa pulong sa Ginoo, muhikap sa imong kasing-kasing, mag-abot ang duha. Maunang mabuhi imong kalag ug mabasa nimo ang pulong sa Ginoo perting buhia. And the Lord begins to lead you and guide you. Kung dili man tanano, 99% of those who are in the ministry today naay pulong na sa Ginoo nga gikuptan. Naay pagpamantala ang Dios sa ilang kinabuhi nga mauna ang ilang tawag sa pagpangalagad. Sa akong kinabuhi, ang last nako nga word nga nihatag, ni surrender ni Diyos Ginoo mao ang Hebrews 1 o Hebrews 3. Kung asang Ginoo nagsulti nga ayaw na ipatiga ang imong kasing-kasing sama sa imong pagpabuhat kaniadto. And that was my turning point. Sa ubang tao, John 15:16, for I have chosen you and called you. So, naay lahi-lahi nga mga pagtawag ang Ginoo gamiton ang iyang puong para musulti alang kanato. So, ang atong makita nga ang balaang espiritu maoy mo padayag aron mahatagan tagiya asa tapadong unsay atong buhaton, unsay angay nato nga isulti sa usa ka tawo, kinsay tawo nga atong istoryahon, na ay mga pagpamuhat ng balaang espiritu nga mudala nimo ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Sama sa gisulti sa John 14:26, Juan 14:26. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti. Unsay buhaton sa balaang espiritu? Magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti. Juan 16:13, John 16:13. Apan inig-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi sultian kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang nga umaabot. So ang balaang espiritu mulihok ka nato. Now igsoon ti man inino, ang imo karong kasturya kada magampo ka ang balaang espiritu. Ang nakadungog sa imong yaw-yaw, sa imong pagbangutan, sa imong pagreklamo ang balaang espiritu. Ang tanang panghunahuna nga dautan o maayo ang nakakita balaang espiritu. Kay siya man ang gibilin sa Ginoong Hesus dinhi kanato. Mo nang makikistorya ta sa balaang espiritu, mo nang muspeak in tongues ta sa lain-laing mga dila, musulti aron nga ang atong pakighiusa nga na sa Ginoo nagpabilin og ang Dios makahatag kanato og paglihok sa atong matag-usang kinabuhi. So naay tulo ka butang ang gisulti sa Biblia nga trabaho sa balaang espiritu. Mao ang pagtudlo, mao ang pagpahinumdom, ug ikatulo mao ang paghatag og giya. Tultulan ta sa balaang espiritu. Makita na sa John 14:26 o John 16:13. So tulo ka butang nga pagpamuhat sa balaang espiritu, pagtudlo,
pagpahinumdom o paggiya o pagtultol kanato mo na nga naay mga panahon kinahanglan ka og kaalam. Istoryahe ang balang espiritu. Balang espiritu, what do I do with this? Unsa may akong angay buhaton ani? Unsa may akong ikatubag niini? Unsa may akay na akong baton? Wa na jud ko kay bawon sa akong baton. Istoryahe ang balang espiritu. Kay siya ang mupahinumdom, siya ang mutudlo, siya ang mo guide o giya, mutultol kung asa ta angay mo ngadto. Tungod mauna ang lihok sa balang espiritu alang sa atong kinabuhi in generality, but pasabot kinahanglang yung tagsigig makighiusa sa Holy Spirit. You cannot minimize, you cannot put the Holy Spirit on one side of your life only when you need Him. In fact, kinahanglanon siya nga magkuyog nimo sige. And that you are talking to Him, talking with Him, and you are able to work things out. Kung makabantay mo, dili ko mutudlo nga way paghangyo sa balang espiritu nga maoy mo gamit. Kay siya man gyud ang atong duulanan. Ug mauna nga siya ang atong siging istoryahan. Now, sa atong pagpaminaw sa Ginoo no, ang balang espiritu muhatag og mga berses usahay. Kung natay ang istoryaho, natay tao nga atong nakastoryaw niya murag libog ang iyang kinabuhi, muhatag kalit ang Holy Spirit og mga verses. Balang espiritu na. Muna nga kinahanglanon gyud nimo nga siging mubasa sa pulong sa Ginoo aron na ay ipahinumdom ang balaang espiritu. O sa may ipahinumdom sa Holy Spirit wa man kay gibasa. Ingna mo tapad murag para na pud nimo. Okay, ingna mo tapad para gyud nimo. Okay. Kay kung dili ta mo basa, walay mapahinumdom ang Holy Spirit sa imong kinahanglang pagabuhaton. Unang naatay scripture reading, naatay guide sa matag adlaw kung asa na ta para paghuman sa tuig, mahuman gyud nimo pagbasa ang tibuok Biblia. Okay? So manay trabaho sa balang espiritu. Muna nga naay mga verses nga imong mabasa kalit na lang mo gawas. Murag uy grabe. Murag mustingo gyud ang Ginoo kana balaang espiritu na nga paglihok dinha sa imong kinabuhi. Now, kung atong tan-awon ang usa sa angay natong sabton aron ta bitaw dili mosukwahi sa Ginoo, atong balikan ang Josue 1:8, Joshua 1 verse 8. Joshua 1 verse 8. Ingon diri, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabii. Ug pag kinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini ug magmauswagon ka. Ang kauswagon ni Josue o ni Joshua wala nagdepende sa iyang leadership ability. Wala nagdepende sa iyang knowledge from the doctorate degree of whatever. But it all will come, ingon ang Biblia, paagi sa paghuna-huna, pagbasa, dili paglimot, sa basahon, sa pulong sa Dios, ug iyaning tun-an, adlaw o gabii, ug pagkinabuhi, sumala sa tanang nasulat nini, ug mahimo siyang mauswagon. So that ang tao nga nagtuon niini mahimo siyang. So ang atong kadaugan pagka mauswagon dili lamang kana gikan kay maayo kang tao, naa kay training, naa kay nasabtan, but it speaks of what God would really want to do by you knowing the will of God. Kinahanglan nato sabton ang pulong sa Dios. O paagi ni ana, mao na nga giisulti dito no that you have to meditate on the word day and night. Ato gyud ang siging balik-balikan. Paghuna-huna, pagsabot, huna-huna, pagsabot, huna-huna, pagsabot. Unsa may buot pasabot sa Dios, aning mga pulong nga akong nabasahan. And then, the more you meditate upon it, the Bible says, then you will be prosperous and successful. Okay? So, klaro no, natay gitawag nga logos o rhema. O ang role sa balang espiritu, aron magtudlo, magpahinumdom o maggiya kanato. Now, ikatulong atong tanawon, tulo ka pa maagi nga atong makonfirma ang iyang kabubuton sa ato. 3 ways to confirm the Word of God.
kay usahay sayop ay tot sa pulong sa Dios to nganong wa man nahitabo nganong sayop man na ay tulo ka pamaagi. Okay? Now, kung mangayo ta og confirmation, ingon ka, Lord, imo ba gini o di? Mupalot magsugod na ba ko og akong gitawag nga mahimo na ba kong developer o di pa? Okay? Kay dako man ang alakang. It's not just a matter of 1 million, it's a matter of millions if you want to be a developer. So, mangutana ka sa Ginoo kay kung masayop ka sa ani nga panahon, kinahanglang nasayod jud ka sa angay nga pagabuhaton. So, naakay murag nabasahan sa pulong sa Ginoo pero imong tan-aw murag you wanted a confirmation. Naay tulo ka paagi nga maklaro nimong iyaha sa Ginoo gi-confirm niya ang imong pangutana. Pero usata mo ngadto sa tulo ka pamaagi ato sang sabton naay duha ka butang bahin sa kabubuton sa Ginoo. Una, atong matawag nga sovereign will of God. Okay? Ang sovereign will of God, mauna ang mahitabo, bisag unsa pa magtuyok-tuyok, magbalintong pakadiha, ang iyang pinaka-planos imong kinabuhi or atong matawag mahitabo sa tibuok kalibutan, iya ginang buhaton. Ang sovereign will of God, ang iyang pagbalik, ikaduha, ong atong pagtawag nga ang pagpadayag sa pulong sa Ginoo, ang pagluwas sa katawhan, naagid na siya soberenya ni ana. Siya ang magbuot kung kanusa siya mutungha ug unsay pamaagi nga mahitabo ning mga timailhan kay iyaha manggayud kini sa Ginoo. Example mo basa ka sa Mateo 24 ang mga timailhan sa duol nga pagbalik sa Dios. Gira, ang pagkalisod-lisod, ang pagkagutom, ang mga paglinog. Tanan kini timailhan. Apil ni sa atong matawag nga soberenya or the sovereign will of God. Mubuhat ka o di ka mubuhat, buhaton sa Dios ang iyang kabubuton. Ang example nato ni makita sa Acts 2:23. Sa Acts 2:23, ang Dios sumala sa iyang kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mao ni iyang kaugalingong laraw ug pagbuot, mitugyan kang Hesus nganha kaninyo. Gipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa makasasala nga maoy milansang kaniya sa krus. Kay bawta nga si Kristo nalansang sa krus, namatay katulo ka adlaw na banhaw. Ang pangutana, kung wa siya gibudhian ni Judas, mahitabo bagyod kini. Kung di magpagamit si Judas, naay Judas 2, naay Judas 3. Pero di gina nimo makita nga ang planos Ginoo, ang iyang soberenya, ang sovereign will, dili gina matugyan. Tinuod gihatag ni Kristo ang iyang kabubuton para malansang sa krus, pagbayad sa kasalanan sa katawhan, pero gigamit pud sa Ginoo ang pagpili sa tao nga ilang ilansang si Kristo. Kay kung si Kristo, ilansang ko ninyo, ingon ang mga tao, ikaw ra, wa milabot ana. Kung mutubag ang tao nga dili sila mohiusa sa planos Ginoo, di kina may tabo. Pero ang tanan nahanay, mauni nga, bisag unsa pay imong pagabuhaton, kung nahanay na sa Ginoo, maogyod na ang mahitabo. Mao na ang sovereign will of God. Klaro igsoon. Ikaduha, nga will of God mo atong gitawag nga prescribed will. Kana bitawng iyang kabubuton na hisulat sa pulong sa Dios. So mao na ang iyang word nga gipamantala, naatay guidance. So sama sa 10 Commandments gitudloan ta. So ang prescribed will of God naanay klaro nga iyang kabubuton. Sama sa gisulti sa Deuteronomy 28 verse 1. Deuteronomy 28 verse 1, ingon dito, di ba? Kung mutuman mo sa Ginoong Dios ug inyong sundon ang tanan niyang mando nga gihatag ko kaninyo karon, ang Dios, ang Ginoo nga inyong Dios, ipataas gayud kamo labaw sa tanang kanasuran aning kalibutan. So kana klaro no, kung mutuman kita sa iyang kabubuton, nga iyang gilaraw sa pamaagi sa iyang mga sulti ug mando, balaod nga atong matawag, kana mauni ang mahitabo. So naa siya giklaro nga kabubuton. Sama pod sa Isaiah 1:19. Isaiah 1:19,
Ingon ng Biblia, kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. If you are willing and obedient, you will eat the best from the land. So, ang pangutana, mutuman baka. So, naay prescribed will of God. Naa siya'y pagklaro sa iyang kabubuton. So, ikaw ang mupili ni ana. Og tanan, masultiog? So, naay, mo na ang two kinds of the will of God. The sovereign will, wa tay mabuhat, iyan ang plano. Ikaduha, ang pagpaminaw sa iyang kabubuton dinhi kanato. So let's talk about confirmation. Unsaan man nato pagsabot sa pagklaro nga naay confirmation nga mao na gid ang kabubuton alang kanako. Una, kung gusto gyud ta nga maklaro ang kabubuton sa Ginoo, atong unahon ang pag-aplikar sa pulong sa Dios. Kung gusto gyud nimo nga maklaro ang iyang kabubuton, mubalik ka sa pulong sa Ginoo ug imong i-apply ang pulong niya ug dinha nimo makita nga naagyoy pagpahimangno ug paghiusa ang Dios. Sama sa Pilipos 4:9. Pilipos 4:9 nag-ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog ug nakita diri kanako. ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. So ang confirmation is first and foremost from the Word of God nga atong giaplikar. Nganong yung man ka nga sa Ginoo gining akong gibuhat, kay klaro man sa Biblia nga imong gibuhat ang angay nimong pagabuhaton. Pagpasaylos makasalanan, pagdawat sa mga nakasa, all of these things. The Bible says that is the will of yung nga nganong gipasaylom na nimong tawanan nga dautan man na. Walingon man ang Ginoo kanako nga akong pasayloon ang mga yog pasaylo o pasayloon no ko siya kay ingon ang Ginoo. Kana confirm nga iya angay gina nimong pagabuhaton. Bisag ang imong emosyon wa ni takdo. Bisag gusto kang manimalos. Pero nibuhat ka sa pulong sa Ginoo, kana iyang kabubutom. Confirm nga sakto ang imong gibuhat. Ug tanang muhanay sa pulong sa Dios sa klaro mosulti og amen. Ikaduha na atay matawag nga multiple necessary circumstances. Daghang mga kinahanglang mahitabo. Murag lisod man na sabton pastor. Well, hanay raman. Tanaw na to ang ehemplo no ngadto sa Lucas 22:7-13. Lucas 22:7 ngadto sa 13. Luke 22:7-13. 7 ngadto sa 13. Lucas 22:7-13. Ingon diri ug miabot ang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo nga maoy ting ihaw sa mga nating karnero nga maoy kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagpasaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagpasaylo. Asa man namo kinihikaya? Nangutana sila. Kaniya, miingon siya, pamati kamo, inigsulod ninyo sa siyudad, makasugat kamog tao nga nagdalag banga, nga sinudlag tubig. Sundan niyo ning tawhana nga dani ani, ngadto sa iyang balay, nga iyang adtuon, ug ingna ang tag-iya sa balay, nangutana ang magtutudlo, hain man ang lawak nga akong kanan sa panihapon sa kasaulugan sa pagpasaylo uban sa akong mga tinunan. Unya ipakita ninyo kaninyo ang usa ka dako nga sinangkapang lawak sa itaas ug adto didto ninyo hikaya ang tanan. Busa nilakaw silang duha, busa nang lakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukma gayud gisulti ni Jesus kanila ug ilang gihikay ang panihapon. Ako ni gamit na example no. So ang atong ikaduhang confirmation, ang kinahanglang mga circumstansyang angay nga mahitabo. Ingon si Jesus, ang kabubuton ako maghikay ta para sa Passover. Unya, sa atong baton, mga tumo sa syudad, ang
makakita mong tao nagdagbanga puno og tubig, mga to siya usa sa kabalay, pagabot sa balay nga atuan, pangutanan tagiya sa balay, mao ba kini ang balay nga among paggagamiton nga gisulti sa among magtutudlo. Unya dawaton kamo, dadun kamo sa ikaduha nga andana og makita ninyo ang dako nga lawak. So naay tulo ka circumstance gipangayo ang Ginoo. Una, ang taong nagdagbanga, ikaduha ang tag-iya nga mudawat kanila, ikatulo nga naay dako nga lawak. Nga naman, kay posible pag-abot nila dito sa syudad, naay daghang nagdagbanga. Pero ang uban tubig uba, bino, ang uban lana. Ang ilang sundan, tubig ang sud. So mangutana pa, abay, unsa man imong dabay? Suka ni bay. Suka ning pinakurat. Adi na. Ato na po sila sa laing nagdagbanga. Unsa imong dabay? Lana ni bay? Sige bay. Hantod nakaabot sila sa tao nga nagdagbanga nga tubig. Unsa imong dabay? Tubig ni bay. Sige lang bay, sige. Sige sunod nila ang tao. Kaya mo may sulti sa Ginoo, kinahanglan ang tao nagdagbanga. Tubig ang sud. So abot sila sa balay, ug dawaton sila sa tagiyas balay. Unya nga mutubag nga mo ni sugo sa among magtutudlo, mauba kani. Unya dadun kamo sa ikaduha. So kung mudawat ning tigbalay, maayo. Pero kung mudawat ang tigbalay, maayo niya pangadto sa ikaduhang andanas, gamay ray kwarto, dili na. Kaingan dito siya kinahanglan dako og lawak, dako siya og dapit. So kinanan ang tulo mahitabo. So ang circumstansya angay takdo sa kabubuton sa Ginoo aron nato makita nga mao gyud kini. So posible nga ang mga disipulo, ang duha si Pedro ug si Juan ni ngadto, nagsige sila pangita ani kay kinahanglan takdo man gyud sa plano sa Dios. Naguyab ka, gusto kang maminyo, giampo nimo ang lalaki o ang babae. Nagkauyab gyud mo. Pero pila ka tuig nagbuwag. Nya pagkabulag ninyo murag di na gyud mo magbalik nga padung sa kasal-kasal kay di na gyud mo mutakdo. Moingon ba kas Ginoo, Lord, murag di man gyud nimo kabubuton o moingon ka, Lord, ingon ka kabubuton nimo nganong di man. Okay? Timan ino pagsud sa lalaki ni Juan ug ni Pedro ngadto sa syudad, pila ka tawo ang ilang gitan-aw nga nagdagbanga, ubay-ubay. Subot pa subot tanang oportunidad imong abli imong kasing-kasing. Siya na ba? Siya na ba? Siya na ba? Siya na nga. Mauna ba? Gisuwayan? Di pa. Lain na po. Siya na ba? Gisuwayan? Wa na hitabo. Di pa. Hangtod sa moabot ang panahon nga niluhod na ang lalaki, dawaton bakunimos kami niyon. Og tuan na, ni saba na ang simbahan, kay kasal na nila. So dili put pasabot kay nauyab ka karon, mao na na. Alamin na ampo nga mao na na. Pero kung dili siya, tininining, siya na maganda kong kasalan. Wow. Hila ka din na, huwag mo yung mahitabo. Sige kag pangita hangtod sa maabot ang kabubuton sa Ginoo. Amen. Dili kay imong lalis, Lord, ingong ka mao na ni. Kay Kristohano nangalagad, pero nganong wa mo magtakdo? Kay di man mo. Ingnain mong tapad, dili kabubuton. Wa na naningog. Di lang kumutan-aw, basta mauni ang pulong sa Dios. So, daghang mga butang nga angay kang mumuna nga morabitaw, tanang pultahan imo sang ablihan, unya piliun nimo ang iyahas Ginoo. Dili lang usa ka pultahan, kay posibleng naay daghan nga ikaw ang mupili. Pero dili pud na natanan imong pakaslan. Muslim na ka. May buntag. May buntag. Nagkamingaw. So, naatay gito nga circumstansya nga angay nga mahitabo aron moabot ka anang dapita. Ikatulo, atong lantawon ang mga pagbati. Naatay mga timailhan gikan sa Biblia nga maghatag og confirmatory conclusion sa imong pagpangayo sa iyang kabubuton. Una, makabati kag kalinaw. Bisag unsa kalisod ang imong giatubang nya giisulti atas Ginoo mauna, and you know that the Lord has spoken to you, naa kay peace. Naa kay kalinaw nga mabati. Mao nay gisulti sa Filipos 4:7,
ug ang kalinaw sa Dios nga dili matungkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing. Kay bao ka ang pagpangalagad sa Ginoo, wa nay kwarta, wa ka nangalagad tungod kay madato ka, nangalagad ka tungod kay gusto kang mutuman sa Dios. Pero di man sa kapasagdan sa Ginoo. Bisa kay bao ka nga ma-challenge ang imong kinabuhi, the Lord will honor you. Akong Mrs. Chemist, dako unta siya kitaon, gipili niya ang pagpangalagad sa Ginoo, tagbuon siya sa Dios. Iya man ang saad. Ako medtech, nibiya ako sa akong direksyon kay naay planong Ginoo. Ang Dios ra po'y magatagbo sa iyang saad. So ang ihatag sa Ginoo nga confirmation pag-abot sa atong pagbati kalinaw. Ikaduha, naa kay gitawag natong kalinaw, kalipay. Ingon sa Pilipos 4:4, paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Makita nato nga naagyoy buhaton ng Dios nga dili na ka magduha-duha, naa kay peace, naa kay joy, ug ikatulo naa kay contentment. Naa kay unsa? Wala ako magpasabot, Philippians 4:11-13. Philippians 4:11-13. Wala ako buot magpasabot nga nagkulang ako sa akong gikinahanglan kay nakakat-on ko ang pagkatagbaw sa binsay unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug dinha sa kahamugaway. Nakat-on ko nga ang pagatubang bisan unsang kahimtang sa kinabuhi. Sa kabusog o sa kagutom o kahamugaway o kawadon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo Jesus. So usahay ang atong emosyon gamito na sa Ginoo para ikonpirma ang imong pagpili nga buhaton nga imong nasabtan kabubuton sa Ginoong Dios. Ingon sa Salmo 119:1-65, Psalms 119:165. Malinawon kaayo ang nagmahal sa imong balaod ug walay makapukan diha kaniya. The moment you make a decision to obey the Lord your God, the Lord's protection will be upon you. Naa ang pagpanalipod sa Ginoo kay nituman ka, nagmatinud-anon ka sa iyang pulong. Ug tanan nga mag-andam sa bag-ong tuig mosulti og so atong balikan ang pulong sa Dios, susihon nato iyang kabubuton. Naa say mga pamaagi nga ipadayag ang iyang gusto aron tatanan magmalinamon. Ug tanan mosulti og natudloan ba ta sa pulong sa Ginoo? Atong pakpakan ng Dios sa iyang mga pulong. Father, salamat kaayo sa imong po nga among nadungog karong takna sa ngalan ni Jesus. So inote na ninyo, tun-in na ninyo, ibalik niya, i-share sa inyong isig katao. Amen? Unyang alas 11:30 na ami first gen meeting, ang tanang first gen ang ngayang mutambong sa ngalan ni Jesus. Why mo absent? Kay dili na kabubuton sa Dios. Amen. O ang tanang nagtudlo sa D-group ang ay mutambong sa alauna nga atong development training. Manindog tayo soon sa atong pagpanira, pastorasyoni, sa atong pagampo. Natay Cutting Edge Fellowship. Okay, ako lang hinumduman nga naay Cutting Edge Fellowship. Okay? Itaas ang inyong kamot. Father, akong gipanalanginan ang imong mga katawhan. Salamat nga sa pagbasa sa imong pulong. Ikaw magatultol kanila pinagi sa balang Espiritu. Salamat Lord nga ang imong plano, ang imong maayo nga kabubuton. Imo gayud ka ng buhaton alang kanila Ginoo. Karon si Manaha, panalangini sila sa ilang paglakaw, sa ilang pagsulod, sa ilang pagpanarbaho, sa ilang pagnegosyo, sa ilang pag-eskwela, sa tanan nilang buhaton, panalangini ang tanan nilang hikapon sa ilang mga kamot. Kakana imo nang gisaan. Salamat sa pabor, salamat sa mga abri nga pultahan. Salamat Lord, magmalampuson o maayo ang ipanglawas sa imong mga katawhan. Kinamong giampo sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. O ang tanan moingon og amen. Okay? Okay. First timers katong first time
Palihog ari ta diri. Ari ang first time na si Brother Ricky, haman si Miss G, atong tabangan. Okay? Your success starts on, and every believer is a disciple maker. Okay, palihog lang. Kuha ang mga pangalan.